Gusto ba nimo nga mo triple ang ani sa imong humay? Kung pirmi nimong masinati nga hinay ang pagtubo sa humay, gamay ang ani ug dali ra mataptan sa sakit sama sa leaf blight, pagkalaya sa dahon o bacterial infection, ania na ang solusyon para nimo. Sulay na ang organic fertilizer nga Rice Gold. Bulawanong humay gikan sa hapon. Kini nga produkto gihimo sa mga eksperto sa biolohiya sa Japan. Adunay 18 ka klase nga amino acids ug uban pang importante nga minerals nga makatabang pasig-aron ang paspas ug lig-on nga pagtubo sa humay. Palig-onon ang resistensya batok sa mga kasagarang sakit sama sa leaf blight, yellowing ug rice blast. Mopauswag sa kalidad ug lami sa humay. Mopadako sa ani ug kita sa mga mag-uma. Sayon ra gamiton, kuhaa lang ang isa takop sa Rice Gold, ihalo sa 5 litro nga tubig, spray regular sa humayan. Kung gamiton kanunay, dali ra nimo makita ang kalainan. Ang Rice Gold dili lang nagahatag og nutrisyon, apan usab makatabang sa pagpamenos sa kahuyang sa humay, paspas nga makabawi og motubo nga lig-on. Kini usa ka bestseller sa Japan ug karon andam na nga mutabang sa atong mga mag-uuma dinhi sa Pilipinas. Pag-order na dinhi aron makadawat ka sa orihinal nga produkto ug maka-avail sa 40% discount para sa unang 79 ka mamalitay karong adlaw. Palita na karon aron makadawat sa espesyal nga promo ug masiguro ang bonggang ani.